nagdulag email ay. Usa nagtula email, nanarpaho malaki na sila. Patakara jud ka ba? Kapuya ba ning sig drive ug bako dyan ay? Kapoy gani kanyo no, di ba nalim mo hakotan ang mga kon diyo? Dagan-dagan ba ba no? Tutulong man to naron ba pero pahuway sa ta kay kapoy kayo. Ako karon magpahulay ta, dula nag email. Email ta email? Oh, pero apilo na to si Purman. Ilakas kito ka inchik. Pag masakpan ta, siya rin bahala na. Oh, may pa dun kay para mag-email ta yung tulo ba? Pro nya na ta mang trabahong email na ta. Oh, wala si Purman oh. Tanaw-tanaw sa mga bagong materialis na abot. Ako tawag ka na? Tawag ka na. Purman! Purman! Oh, sabay sagot ka dali. Ano sagot? Naman, Sige, sabay sa ta. isa mo ulit. Sige, nakadali ba? Ang sagot rin ah. Diba, lakas mga ka-inject. Oh, walang uyuan, good na ako to no. Oh, danihan yun, danihan. Matay, usa na po din yung plano day. Manguha na po mga bakal. Bakal? Kutan na mis trabaho ba? Relax sa siguro ta. Gani, Purman. Nah, sakpan tang inchik ka ng style ninyo. Ah, dua tang email. Ay, email day na. Oh, sige. Tara na, dua ta. Unya asa man ta plastaran ni. Adri, ara. Sablay na kayo to si inchik. Ay, problema to. Sige ito. Na, dua ta. Ibos yung mga cellphone ninyo. Invite ko. Basta. Oo, Dra. Okay ni Layla. Una si Layla. Ista na dyan. Oh, relax lang di aki. Si Bal mo niyo. Relax lang, nag-cool down pa ang skill na ko. Push na, Jun. Push na ba? Isis na. Bukaya, oy. Oh, tao ko. Babaw. Ting, dara na. Nam, paalala. Awa. Wala ting nam, dara. Ay, awa namatay na noon ko. Lah, unsa man na sila? Nagdula na malagi sila dira, wala malagi sila nagtrabaho. Tuon ako, be. Stan, dara. Stan lagi. Pirino. Aya, mga ayo ko pagkaon niya, be. Ay, samok na Pirino. Yung mga duwa, me. Stan. Oh, lagi ni. Nakaw ito Pirino. Samok diri. Kaya mga duwa, me. Ah, di mo muhataga. Itugan ito mo ni Injik. Oh, musta man ato bag uri kusyo dara. Dako na tagi na siya. Aba si malugi tatara aba. Goods makana imo mga tauhan. Ato makana masaligan. Ah sige, ikaw ra bahala sa ato ni kusyo dara ah. Chik. Oh, usalat Pirino. Nakoy ingon sa imo aba. Mga trabante nimo dito, wala ka na narbaho. Ha? Usa wala na narbaho. Nag-email to sila dito, Chikoy. Saman, tara, ato na to. Patay ka ha? Isturbo kayo ka ba na ako katawag. Tara. Oh, dala. Pero tayo sa pre. Saan na pre? Di na to saligan si Pirino kay sip to. Mutukan to yung check. Tukan to gensek. Tara, huy trabaho to. Tara. Patay tang check ato. Turo, nagdulag email ay. Usa nagtula email, nanarpaho malaki na sila. Patakara jud ka ba? Lakaw dito, pasi na dito. Patuan to pa kunin mo tari init kaayo. Marama dyan tong tulo ba?